Pag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Amahan namong tanan. Gibungat ko kining pag-ampo alang sa kalinaw sa matag nasod dinhi sa kalibutan. Gihangyo ko ang imong presensya taliwala sa mga kagubot nga unta maundang na ang kasilag sa matag usa. Ang di pagsinabtanay, ang pagkamapahitas-on nga mao'y sanglitanan sa kagubot ug gubat sa kasamtangan. Palihog, Ginoo, hikapa ang mga lideres sa matag nasod nga unta pilion nila ang mosapot ug magpaubos tungod ug alang sa mga ginsakupan ug sa tibuok katilingban nga nisalig nganha kanila. Hinaot luwason mo ang matag kinabuhi, hilabi na sa mga inosente nga mao'y nahimutang sa kaalaot. Hinaot nga padayon mong buligan sa grasya sa pagsinabtanay o grasya nga gikinahanglan nila taliwala sa gubat nga ilang nasinati karon. Palihog, Ginoo, bantayi ang mga kabataang nawad-an og ginikanan ug pamilya. Ang mga hamtong nga nawad-an og mga anak ug mga kapikas. Ug tibuok ka pamilya. Ang mga katigulangan nga nag-antos sa tumang kalisod sa ilang kahimtang ug gikahimutangan. Hinaot luwason mo ang matag usa ug ilikay mo usab kami sa mga panagbangi ug kagubot karon ug sa umaabot. Tabangi kami nga malinawong maangkon namo ang hustisya ug kaangayan. Ang kalingkawasan gikan sa tanang kagubot, kasilag dinhi sa kalibutan. Ug hinaot maangkon unta namo ang kaluwasan nga imong gisaad kanamo sa imong gingharihan. Amen.